Nasa ba? Picturean. Ayaw po. Ala, hindi ka doon, kaya na medyo ka. Wala mo. Abay. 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 Yun. Ay, mag-snapchat na nila. Marinit na. Nang gituyon man na. Uy, uy, uy. Gadobo eh. Ang adobo style ba? Pwede man, diretso naman lang dun. Eh, wing wing, gisuguro. Yun, gisuguro. Ay, maklaro. Pugihan ra ba ko? Sige ka. Gimarinit. Sabi gina siya ako niyo. No, Adobon, siguro na. Sorry, gadulot lang. Adobong bihon. Adobong bihon. Panuway dira nagkuan eh, panuway. Kami lagi na. Adobong bihon. Nice. Cute. Signog na namul. Hawa. Watch and learn, nigga. Kaya, gwapa. Kami na. Masito na lang ko nga na. Bay. Adobong bihon, bay. Idungan tanan. Ano? Corona, bay. Virgin na kayo. Limpyo na, limpyo. Wani hugaw. Bisag bisag buwag na mo. Cute. Wala gila. Sa? Gilabhan. Awas-wasan ba din na? Parang adobong bihon. ni. Ba't ka naman nag-down ni? Awa, di down ni. Dayer pa niya, dayer. Adobong bihon, bay. Adobo ng bihon. Lamig ay ay. Oh, ah. Adobong bihon. Little chef, ano? Little chef. Little chef. Kasi sugo. Lami kay siya, guys. Bigyan kay subak ba? Bigyan kay subak. Mawa din na ron. Ako yam. Uyab. Tara, yaw, yaw. Animal. Ay, ma. Ay ay pao. Ilong Uyab ni Colette, ay. Tara, uyab ni Colette. Hay ta, hay ta. Tawa. Ay, ma. Hindi ka na dyan kulit. Lain na kulit. Hindi ka na, andun siya, ay. Nandun sa kikilig. Lain. Oh, uyab ni. Kaman na kayo, kaman na kayo. Kaman na kayo. Sumbong, be. Galit, please. Sumbong sa Koy. ulit, please. Napit ang video. Recorded bitaw. Madabaan pa siya. Eh. Sindan tayo siyang link, uyab. Subscribe, subscribe, bay. Lain mo uyab dali lang, miga. Ah, bay. Little chef. Nagsigwa na yung mga tunog, eh. Si Ratatouille. Oh, tuloy. Dako kayo nga tatuoy. Dumulag. Wala, nabang dia. Good. May nabang dia. Na, 2 kilo. Buwan, no? Dugo, nagiging siktoy. Yeah. Bird na. Moon. Bird look. Naro, dugon ki. Lupad. Nangwan. Kanilan mo record bo. Ha? Matol eh. Dito lang kay. Para umuritan. Sa? Umaano ko sa nakaso. Sama? Lu! Cute. Ah, may amigas ang buwan nun. Unay, naglupad-lupad sa buwan. May mga wakwak. Kita mo, guys. May wakwak, wakwak. Na, si Kihor naman eh. Ako na si Kiyoro. Asa din ang Oy, tatuo sa mo na. Dali kagapon, wa man. Mga bugas, mga duko, no? Nadira. Lanlan mo na nato. Cute, lanlan. Ato ni tuwaon. Sugba. Ilis ni Mark, oy. Wala na mo bugas karon nga eh, budol. Ta. No. Dagan kay dagan kay sudan nagi marit gimada. Martinit. Martinit. Marinit pa siya ang usa. Ba't nila sa nagtawag? Wag. Pagkuha na magbugas. Ako ang agtudong. Si Dabat. Pwede niya ako cellphone. Ako po. Talo si Peb, sige na Peb. Aya. Love you. Yes. Sa manugasan na ako, para ibutang. Dili. Ako barkada. Ang ara na. Oh, nga ributang. Ah, sige. Kaya ulam na Nag-recharge. tiya. Recharge oy. Tama na yan mo ang budol. Budol fight. Bay. Mo na yung budol fight. Magkuha ko koy di. Gago. Hoy, magbudol pa kay way lingguray. Oh, okay. Kuray ha. Boy, ay pigi mi. Nya kaso No. ni. Be, pigi mi oh. Sugbaw ni. Ni isda. Diba, isda ay patay naman na bay. Tabiyon ba tabiyon. Na, this duri. Pending duri. Utang ilong. Pog up. Wala siya lingkod. Manusugod. Wala nagsugod, may lingkuray lagi. Lingkod men. Lingkod mo kayo. Ano yung lingkod oh? Sige, ko mabarog. Lagi ni. Ah, balik-balik ko ni. Ah, Uy, uy, lingkuray ba yun oh. wala wala. Patong pala niyo. Nata. Na. Alao na, alao ng karon. Wala na to lang. Padung niya. Patong dingat to. Patong ni tagat na yun. Ano man kani koy nga hugo man ni. Yan naman na. Oh, wala ang kaya. Nga na naman oh. Dangog ba? Nama siya mga microcotons. Mga pin particles na sa microcotons to. Hindi mabasa mo, hindi mabasa. Buhat ay. Microcotons. Microcotons. Gay. Microloloys. Churi. Churi. Mamada. Chore. Makuha na bebe. Muam na. Yawa muam ng mga ni mo. Tinga. Labi ka na sudan. Gunting niya. Lasa kay nagsaging. Git. Aw, ila man na. Tawag nun nun lang tapos um. Duterte na mabigti niya ko sa ano kung muna siya mahimo ba. Unsa? Duterte. Kung muna siya makatabo. Ay, buwag ay buot ka man. Pakyuya. Mangload, bes pa yung muli. Ako ito kasi paya. Kaya tinababalik. Aya. Bayan ay unimportant. Change name lang. Big prince. Magbayo na si Big Big Prince. Unimportant. Change profile itong tanan. Mo ni nagkatag. Sa tiya. Dati asa namang panuay ni Rocket. Ay ka nang gay. Gisug. Gilong ag. Gisug na. Lipilit lagi. Kapit na sa kumata. Ay gani kay. Gisug na. Sakit kaya sa mata kada ko ay. Gilong ag man ni gilong ag. Grabe na kay porsyento mo tira na eh. Tara ulit ka. Ano eh? Ikaw daw yan. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Ikaw daw daw. Yeah, yeah. Ikaw daw. Ikaw daw. Wala. Good boy. Unsa man? Yeah, yeah, yeah. Good boy, good boy. Good panuay ka. Wala, wala me. May gani nakasagang. Himaya sa Diyos. Abay. Sabay. Sabay, Maya. Himaya. Kita sa pip, nga nga pip. Himaya sa may uyab. Kita sa nga nga. Asa man? Siya ra pa yan. Way support. Bang oy. Da. Man eh. Pakaon bitaw di mo na. Uy. Yes. Himaya sa Diyos. Dito sa lain. Ikaw ba sa kristal? Ganina rawan. Ganina rawan. Mas umingaw. Okay. Panuway kini sa kristal. Mas umingaw gani. Umingaw. Ikaw ra gyud sa panuoy. Ano ko eh. Di di. Lagi. Awa. Asa na yung tanaw na na. Mga TikTok na. Umingaw pa yun. Seryoso kay nang ni malo. Buhat, record mo eh. Yun. Hold up. Hindi puro madaan ba? Ya. Ya. Ano yun? Ano? Ate, chang. Sila sila mama. Soon after. Pare padol gud ang ngari ko. So, karon guys. Naghuka na ice cream. Naghuka na ice cream guys. Ako na ang tanay ah. Ako na ang tanay. Ah, mga dako, nagbukat na sila. Double that. Putang ina. Kukun mo putang ina. Day 3 na na to pagkaon no. Day 3 na. Day 3 na na. Wala akong vlog sa. Dito mo nung kailangan, kailangan ay manambok. Kaya, kaya one day. Kailangan ay manambok ani nga kwan. Program. Oh, one day raw na Ito pang MM program niya. Ya, di ko musugot. Dapat absent ka 2 days. Ay, pa, takon ka pa. Kailangan ay manambok. Oh, ultra pang MM. Krem pag tapos di ko ko. Gamay ra gid. ah. Lens. Lens. Bitaw mura guys. Nilos to nga. Sagol naman na. Nilos to nga. Nihilo. Makaon mo gyapon na. Word na masol. Tim, ko mo sila sila gila. Panawag na si Bana. Why na ko tanangin? Ay, kaon kay Di po ni Pipsiin. Balik. Papayin. Social distancing. Yan, nagbudol fight. Nanara kay kaon. Di po ni Pipsiin. Ah, parulo-ulo gud. Certified. Sana sabi ko diploma. Dili trophy sa YouTube eh. Kaysa mag-TikTok no. Wala tunay. Get. Abay. YouTube mo magpanti-panti. Get. Ano di kayo? Pero kayong kanon. Gin. Oh, ang bihan na sa Bihon. Bihon. Bihon sa kadere. Oh, kalami. Dessert. Uy, basta na dessert. Get. Nangka mo na eh. Nangka. Sinungka mo eh. Taon na maibulit, pangikap taon. Yun, bugnawa eh. Lami siya. Asa na ninyo te? Lami siya. Lami siya. Mga yung kuan. Kinawat. Wow, nilimong sito. Yung malit bunga. Pizza, picture na sa. Ka mo ipapausap ko sa. Abay, lami na kayo magkaon bay no. Dalawa ay pa ako eh. Lami, mangula ko yawa kay Ayay, pulin. Mas usa ni nga pangkuan hybrid. Nawarta si Budan. Selfie ta. Kasilpe, pagkapila-pila. Selfie to nato tong dali nato na sa A few inches later. Ang lamisa na mo adjust. Gulit. Gulit ba? Nagpanggulit na. Inom taon na. Tunga-tunga lang sa baso arong paigo. Kung nagay sobra, oh. Palit na ka para bayad. Oh, balat ko nga to yung balat. Tuwang ko na niya ate. Tatanga lang para balik ko ng bayad. Uy, nga naman pang ino eh. Sundin mo ba? Uy, bala mo eh. Ano pa kayo na eh? Ito no? Ano pa kayo na? Alam mo, inom ka niya. Mukha ulit ka. Ato, kape lang. Magugol. Kape ako. Namutok. Namutok mo na mo. Wala lamisa kayo ko ah. Maliw. Ako na sa diyan, pulit-pulit ah, pulit-pulit. Kaya hindi ko ng corn sa ubos. Legend, legend. Legend. Ako na, laparohan ko na eh. Makahungit guys, wala ka. Oh, trespassing. Kapunit to gipanip. Asing ka na. Bawal man ang mag-video kay nagkaunta. Yo, wala ka Ah, magiging kami. Sa ka. Ulo na. Okay. Aw. Uy, gitop ko. Gago! Ay, naunsa naman yung tao, ay. Lugit-lugit ba? Lord, sorry Lord. Sorry Lord. Respeto lang sa pagkaon pa, ikaw ni Pao. Mungit og mata. Sugsipay na pasiyog na ba? Oy, split mo sa frontliners. Wait lang, wait lang. Nga na ba siya? Ninyoy. Wala, wala. Hilom mo pa. Grabe, kinap ko, panipudang lang na kayo. Ang amal ba? Pato na namin yan. Oh, nakita na ka ron. Nice. No bro man nagsemento. Lapok. Mo yun to de, murot na to. May mga bugot. Nara. Damang. Ay. So, mora gid na. Ila na tulod ya, no? Puro tang liyong ni Babe there. Yun. Oh, yun. Yun. Simo. Ay, pagpasa. Yun ka na yun. Oo, ano na yun. Bukasan nyo, eh. Lagaw, eh. Pagkuha mo, Peb. Lagaw, say bayad. Anak, sa inyo mo bayad. Tulong ba? Oh, bantay kayo na. Tulo. Tulo. Maninood na ba kayo? Dua. Duang ka ba? Duara, duara. Dua, dua. Dora? Oh, yun yun ang bayad. Next week pa may bayad. Pag-agi na kayo ko. Buwag. Ka. Buang. Sumuot na sa inyo, guys. Karon, paalam ako. Bye-bye. Bye-bye. Yeah, salamat ya. I love you. Cool. Wow. Bye-bye sa inyo. Was caught in the crossfire.